Kumusta mga kabisda? Welcome na pud sa atong channel labi na sa mga driver or motorista diha. Kahibalo ko nakadungog og pamilyar na kaayo mo aning inject spark plug. Ug sigurado gyud ko nga kadaghanan nato nakagamit na ani. Pero kabalo ba mo gyud sa pagsugod sa maong brand ug manong hangtod karon mao gihapon kini ang kasaligan sa milyon-milyong motorista sa tibuok kalibutan. Sa video na to karon, atong lantawon ang tinuod niya kasaysayan sa Injeke, gikan sa iyang pagsugod sa nasud sa Japan, nganong gitukod kini, gyunsa nila pagkahimong usa sa pinakadakong spark plug manufacturers sa kalibutan. Ug nganong hangtod karon daghang sakyanan ug motorsiklo ang nagsalig sa ilang mga produkto. Kung interesado ka og mga ingon ani nga mga content, ayaw kalimot niya mo pabilin hangtod sa katapusan sa video. Tara, sugdan na to. Ang Injeke Spark Plug Company Limited, natukod niadtong November 11, 1936 sa Nagoya, Japan. Ang tinuod niya meaning aning Injeke kay Nihon Geishi Kabushiki Kaisha. Ang kumpanyang nagmugna sa Injeke isip subsidiary aron mag-focus sa paghimo og mga spark plugs. Sa unang mga tuig, ang nasud sa Japan nagsalig pa sa mga imported niya mga spark plug. Ug diri nakita sa kumpanya nga kinahanglan adunay dekalidad niya spark plug nga gihimo mismo sa Japan, maong gitukod ang Injeke aron matubag kini nga panginahanglan. Pero ang kumpanya walay nalatid og kung kinsa ang nagtukod or founder niini, pero ang pinakaunang presidente sa Injeke Spark Plug mao si Maguemon Ezo. Siya ang nanguna sa kumpanya sa unang mga tuig ug adunay dakong papel sa pagpalambo sa spark plug business, apan dili siya ang founder. Kamo mga kabisdak basin na amoy nahibawan og kinsa ang tinuod niya founder niini, comment down below na lang mga kabisdak. Ang tumong sa Injeke mao ang paghimo og lig-on og taas nga kalidad nga spark plug, pagtabang sa pagpalambo sa industriya sa sakyanan sa Japan, pagkunhod sa pagsalig sa imported nga piyesa. Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, paspas nga nitubo ang industriya sa sakyanan sa Japan. Ug misa kausab ang panginahanglan sa spark plug, ug ang Injeke nahimong supplier sa daghang Japanese car ug motorcycle manufacturers sama sa Toyota, Honda, Yamaha Motor Company, Suzuki ug Kawasaki Motors. Pag-abot sa dekada 60 hangtod dekada 80, nagsugod ang Injeke sa pag-export sa Europe, Amerika, ug ubang bahin sa Asia. Tungod sa ilang kalidad ug kasaligan, nahimo silang usa sa pinakadakong spark plug manufacturers sa kalibutan. Paglabay sa mga panahon, dili lang spark plug ang ilang gipanghimo. Naghimo usab sila og glow plugs para sa diesel engines, oxygen sensors, air-fuel ratio sensors, ignition components ug mga ceramic products alang sa industriya. Ug ang ilang mga produkto ginabaligya sa kapingatos sa lain-laing nasod. Ug gigamit sa milyon-milyong sakyanan, motorsiklo, bangka, ug gagmay ng makina sa tibuok kalibutan. Sa pagkakaron, ang Injeke usa gihapon sa labing respetado nga brand sa ignition ug sensor technology sa tibuok kalibutan. Gigamit kini sa daghang manufacturers isip original equipment manufacturer or OEM, mao nga daghang bag-ong sakyanan ug motorsiklo gikan sa pabrika nga Injeke spark plug ang gitaod, isip stock spark plug. Ang Injeke adunay kapin 90 na katuig nga kasaysayan. Usa kini sa pinakasikat nga spark plug brand sa racing, lakip ang motorsports ug motorcycle racing. Ilang spark plug na ilhan tungod sa taas nga lifespan, kasaligan nga ignition, ug maayo nga performance sa lane-lane klase sa makina. Mao to mga kabisdak, ang kasaysayan sa Injeke spark plug, usa ka brand niya nagsugod isip panginahanglan sa Japan,
apan nahimong usa sa labing kasaligan nga ngalan sa industriya sa automotive sa tibuok kalibutan. Unya mga kabisdak, palihog na lang sa pag-like o pag-share sa video nato karon. Ug kung wala pa ka nakasubscribe sa atong channel, ayaw kalimti ang pag-subscribe o pagpindot sa notification bell aron dili ka masipiat sa atong sunod nga mga video, bahin sa kasaysayan sa mga sikat nga brand, motorsiklo, sakyanan, ug uban pang makalingaw nga istorya. Salamat kaayo sa inyong suporta, mga kabisdak. Magkita-kita na pud ta sunod nga video. Amping kanunay ug daghang salamat sa pagtan-aw.